Oh! Paripaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Mipaka ang mga buto ug may naigo sa mga balagikan sa mga pulis pero wa na nila makita si Alan og Teresa. Duha ka taong naigo ug namatay. Ipahibaw dayon ni Leo si Roger ug dali kini nakigsulti sa inahan sa napatay. Daghan na nakasaksi nga ang mga saag nga mga bala ang nakaigo sa duha ka tawo apan gigamit ni Roger ang tanang pamaagi aron madani ang tugtungod. Unya gitawgan ni Roger si Sixto ug tuod man gidawat ang kwartas tagtungod ug nagpasalamat pa ni Roger. Samtang sila si Alan nagpirisa mitago sa hilom ug sikreto kay lugar. Balik nila ni Roger, mupirma na ang tagtungod na waysa ang mga pulis ug ang nakapatay sa duha niya ka anak, mao si Alan. Niya ang sumpay ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Daghan kayong salamat, Congressman. Bisag wa dinhi ang Mayor Ignacio Palihog nga nagpasalamat sa miniya. Nang turing sobra na ka nagihatag na mo nimo. Pero amo ginagituyo, aron katabangan ka gyud. Ug salamat kay mituo ka nga dili mga pulis mo nakapatay sa imong mga anak. Congressman, yan na siya to ni Kito. Ha? Nang turing, niya nang imong abogado, ha? O, ayaw gyud kalimot ng turing. Sa akong affidavit, Congressman, dili mga pulis ang nakapatay sa akong mga anak. Si Alan Beltran, mao'y mipatay sa duha ko ka mga anak. Good ng turing. Turing ito, dali. Anang turing, inadain ko, ha? O dili ba ang mayor kung sa pa among katabang nimo, ha? O sa imong gikinahanglan? Kabuutan, gyud ninyo, Congressman. Wa gid ay masayop ang syudad nga kamo mo ay nahimo na mong amahan ni syudad. Salamat Ikaw na'y bahala na, Tone. Asa man ta magsulti, attorney? Wala na problema. Wa na'y problema. Okay.
Ano lang to? Di ko mohonong hangtod di na kumakuha si Teresa o mamatay si Alan. Pakita kong trabaho, Leo, nga mahimuot ko. Ay, nasig, sulti-sulti. Sige, larga na. Sige, larga. Roger! Unsa naman dito? Wala problema. Nga nang kitabangan mo ba si Leo nga anad na siyang mangitag paagi kung ingon na ka niya na sitwasyon? Ikaw mo'y naghalhal 6,000. Mga langit! Tanaw kong Leo ganihan, naglibog na sab ang iyang unahuna. Husto sab siya. Kadaghan ang kasaksi nga ang iyang mga sakop mo'y nakapatay sa duha ka tao. Mitabang sab ko niya kay kung magkinaon sa maapil sabta. Kay matod pa ni Leo kung tinuod siya nga mahug siya sa delikado nga mamatudan nga siya ang iyang mga sakop mo'y nakasahan. Umusab niya kitang duha, maamong sa investigasyon. Nga nang murag dahasol naman ka, ha? Congressman ka! Og mayor ko! Pero sa akong obserbar karon, lugak na yung kaita. Sibot mong ipasabot. Milugak ta! Kaya nagsalig nga congressman ko ug mayor ka. Kung tinuod ta, kung dunay mo tinuod na to, sama anang Alan karon. Unsa man? Mao nga mobalik tagpahugot sa aton himutangan ug dili na mo kumpiyansa kay nagsalig nga congressman ko ug mayor ka. Husto to. Wala ko makita sa mama. Nasasod. Nasigilak. Oh, mga langit. Hello. Yes, sir. Yes, General, sir. Kanusa man, sir? Okay, sir. Okay, sir. Sugato na ko, sir. Okay. Bye, sir. Yamat na ni. Ngano ka? Tawag ko na ko ang amahan o anak. Leo! Oh, ang sabra, Chief? Ha? Sito. Ibig sabihin ko maklaro na. Usma. Matod ko, may gisugo ang Directorate General sa PNP. Wala na yung problema. Boss konta ang iyang sinugo dili. At timano na to siya dili sa ato. Dili na mao. Dili suroy-suroy ang anhion anang gisugo. Sabi na Murag mag-imbestigar. Mag-imbestigar siya? Para sa mga investigasyon na? Awa pa kumibaw. Kayo ako mga tanah. Pero sa tuno sa iyang sinultihan, murag mag-imbestigar sila bahin sa mga hitabo nining syudad. Ano to? Ha? Leo? Dili makontak si Roger. Natog, Roger. Natog. Bantay-bantay na mo yung mayor. Ingna si Roger. Bantay-bantay na mo. Kulpaan ko ini na. Kulpaan ko. Pero mangita ko pagi.
Sige, ma. Ay, mo kabalakan niya po. Manawa ko nini, bye. Bye. Nabalakan nagmaayo sila si mama na ko, Alan. Upauli na ko sa amo. Tawagan ko kung magkita ta. Sorry, Tess. Dili ko masugot kang bubiya ka din eh. Alan? Ani ka na din eh. Hangtod mahurot ko nagpatay ang mga silis o siliyo. Alan? Ginoo ko. Samtang buhay ba ka na mga tawana? Namiligro kasama. Nahibawan ka na nila nga ikaw gid kadtong nagtakuban. Nahibaw na sila nga ang tiguang nga mipatay sila mga tao nga mauntay mo dagit nimo. Mawa ko. Alan. Hinaot ka na kasabot ka. Bahalag mamatay ko, Teresa. Basta luwas ka lang. Ayaw, Ana. Ayaw, Ana. Alan, please. Kadiyo, si Beth. Hello, Beth? Nabala ka kay kunin mo. Hain ka man ron. Ayaw ka balaga. Ni akong Alan. Bet, kumusta diha? Kamu na ito sa Alan? Hapit ka noon ta masakpi si Alan. Nakaigyas pa mi. Grabe kayong balita karon. Naamoy monitor ya. YTV dili sa among gitaguan. Wa sa radyo. Unsa man di ang mga balita? Si Alan mo kuno nakapatay sa duha ka batan-on samtang nagkaon. Baka ka na, Bet. Ayaw pagtuuan na. Muna'y balita karon, Tess. Ug bro, mituor ba mga tao? Naibaw ko nga dili na tinuod. Kaya di man makahimos Alan na. Ang mga pulis mo ay nagkapatay sa duha ka batanon. Saksi ko nga wa magpabuto bisag usa si Alan. Noon, ang binayran lang taga media mo ay nagbalitaan eh. Klaro kayo nga gidiktahan sila sa mga siles. Gusto ko magkisulti ni Alan. Di man siya makontak sa mga numero nga gihatag niya na ako sa may agi mga adlaw. Mag-ilis-ilis siya ni Robert. WhatsApp siya diri, nanaog sa silong. Sige, Tess. Mag-ampot na nga mahuman na ni. Mag-ampot na nga way may tabong dautan ni Alan. Amping yun mo di ha? Amping yung taon mo, Tess. Salamat, Beth. Bye. Alan? Oh, Alan? Ayun si Alan. Oh, nagay mo ba, Armas? Pasaylo ako. Gilimod ko ni mo kining tanan. Kuno ako kumaypaw sinundan, Alan. Kapan, bisan pa. Dako gihapon kini sa Diyos. Apat, ampun. Ampun. Ayaw pagilak. Kung mahuman na ni, malinaw ng syudad. Ug magmalinaw na kita, Teresa. Human na ni, mubiya ta din eh. Magkuyog tang duha. Magpalayo ta. Magsugod ko og bagong kinabuhi. Apan sultihan ta ka. Bisan ako wa magtuo nga maingon ko ani. Apan gikinahanglan gid aron buhian ang syudad sa kukos sa mga demonyo. Mao kini ang akong dapit. Dinay mataw ang mga ginikanan sa akong mga ginikanan. Dinay ko mataw. Apan lihog pa ang mga demonyo. Gusto na kong ipakita nga bisan tao nga sama na ako. Musukol nilang mga demonyo. Nagdakaw bag. Daghang mga bala. Malakaw ka. Mubalik ako. Ayaw pagbiya din eh. Mubalik ako, Teresa. Dali. Mubalik ako.
Saling na ko mo balik ko. Mo'y ibutang sa mga nahuna o sa imong kasing-kasing. Nagibuhat ko ni dili lang kay sa katawhan sa syudad. Gibuhat ko ni tungod ug alang sa maabot na itong mga anak. Sa umaabot na itong pamilya. Arin ako. Huwag ako. Good morning, sir. Good morning, Colonel. Dito tayo, sir. Thank you. Siya pa nga pala, sir, si Major Sanchez. Oh, Sanchez, kumusta ka? Patay na siya, Sanchez. Luwas na ko, o luwas na sila si Roger o Sixto sa investigasyon. Ipadayo na ito itong plato. Kung nung sao na ito pag-dispatcher, kining patay nilang lawas. Nunti ang ubang sumpay na ning sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nilson Tantano. Recording Engineer, Achilles Hisem. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.